Mayong adlaw mga kaigsuunan, salamat sa Ginoo nga diin kita makatapok na usab karong adlaw sa pagsimba sa atoang buhing Dios. Ug nang hinaot ako nga sa kadtong semana nga miagi kita puno gayud sa panalangin sa Dios. Ilabi na sa kadtong niapil sa College of Prayer, pariho kanako ako ang pagampo nga kamuusab puno gayud sa panalangin ug nabuhi ang ato ang pagampo, no, mga kinabuhi nga pagampo diha sa Dios. Karong adlaw magatuon na usab kita sa pulong sa Dios ug nang hinaut ako nga malipayon kamo ug excited kamo nga mutuon kauban kanako. And I pray nga kini gayong pulong sa Dios magapanalangin kaninyo ug maabot diha sa inyong kinabuhi nga makadala og pagdasig sa asa man mo sa sitwasyon sa kinabuhi. Karong panahona. Ang ato ang mga pagahisgutan makita sa libro ni Mateo, ania na kita sa Kapitulo 20. Mateo 21 hantod sa 16. Ang titulo sa ato ang pagaistoryahan, gihimo na kong Labawng Manggihatagon. Labawng Manggihatagon. O karong adlaw, ato ka nang makatunan kung unsa kining gusto itudlo sa Dios diha sa Mateo 20. Bago lang, na ako'y nakatunan nga usa ka panultihon nga na-stuck gayud sa ako ang panghuna-huna o sa ako ang kinabuhi. Kay tungod sa pagkahaom niini, ilabi na sa aplikasyon sa matag adlaw. Ang kini nga panultihon sa in English, nagaingon nga, always err in the side of generosity. Always err in the side of generosity. Sabi ni Saya, pwede siguro nato ning hubaron sa ingon ani. Kung masayop manggaling ka, didto ka kasayop sa saktong lugar sa pagkamanggihatagon. Adunay usa ka tawo nga niapil siya og usa ka mission conference. Siguro pastor kini siya or kanang usa siya ka tawo nga gusto gayud sa misyonhon nga buluhaton, usa ka Kristohanon nga gusto sa misyonhon nga buluhaton. Unya didto sa program ni ining conference, ihang nabasahan nga mahuman kini nga conference sa paniudto, apan giingon gyud didto nga klaro dayag kaayo nga walay iserve nga paniudto kundili mag-iya-iya namo og pangitag unsay kaunon sa paniudto. So samtang padayon na ang last day, hapit na mahuman ang missions conference, gadagandagan na sa iyahang utok kung asa siya maniudto, kinsa ang iyahang kauban, ug mitanaw siya sa iyahang pitaka nga, pila na lang may bilin sa ako ang kwarta, igo pa ba kini, mupliti pauli, ug unsa ni, maniudto. Nahuman ang missions conference, sakto gyud udtong tutok ug ang mga tawo gatingog na ang tiyan siguro sa kagutom. Unya ga-expect na nga wala lagi paniudto. Apan sa ilahang paggawas sa asa sila gatapok, unya misulod sila og lain nga hall padulong sa exit. Nakita nila ang usa ka dakong lamisa nga puno og klase-klaseng mga lamiang pagkaon. Natingala sila nga kay kinsa ka ni o pwede ba ni mukaon o tagpila ba kung mukaon ni ining buffet? Sa paggawas nila na ay host nga misulti sa ilaha nga, kini nga pagkaon para ni sa inyo ha, pasaylo ami, kay nasayop mi og sulat sa amo ang kaning program nga iya-iya ang paniudto, magkahiusa kita sa pagpaniudto. Kay iya ding gisulti sa host nga, kung masayop manggaling ka, masayop ka didto sa saktong lugar sa pagkamanggihatagon. Always err in the side of generosity. This has struck that person. Kini nga panultihon, nisulod gayud sa kasing-kasing ug una-una sa niining tawhana. Ug usab sa mga niapil ni adtong missions conference. Sa ako usab samtang gabasa aning istorya,
na nisulod usab kini sa akong kasing-kasing og nisulti ko nga pananglitan masayop manggaling ko sa pipila ka mga adlaw, masayop ko sa saktong lugar sa pagkamanggihatagon. Paunsa man ni siya nato ma-apply sa ato ang pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi? Ako gahuna-una usab ko ani nga unsaon man ni nako ni i-apply. So nakoy gisulat dinhi nga mga ginagmayng mga butang nga pwede nato ni ma-apply. Ilabi na sa kadtong sige or gusto mo appeal og kanang selebrasyon bitaw. Ilabi na sa ato ang wider groups nga naatay celebration sa kanunay. Una, practical application. Pananglitan og naay patlak, no? Gatapok ang mga amigo, amiga, wider group. Ikaw nga gusto masayop or masayop manggaling ka, magdala ka og lamian nga sudan nga dili lang para sa imuha kundi dili para sa tanan. Specialty dish nimo nga imuhang i-share sa tanan. That's the first practical way to apply kini nga panultihon. Ang ikaduha, kung again manggawas ang wider group ninyo or kinsa man na mga amigo, amiga, nya moadto og usa ka restaurant aron mo celebrate og unsa man nga celebration, unya mo order mo ana of course ana nga restaurant. Ang imong buhaton kay mukaon kadaan sa balay. Aron gamay na lang imuhang kaunon didto sa restaurant, unya mas daghan ang lugar ang ihatag nimo nga chance for others to eat more didto sa restaurant. Unya sa panahon na nga magbinayranay, mo chip in ka og dako. Ug kung pwede galing, ikaw mismo ang mubayad sa order. No? That's erring in the right side of generosity. Pagkamanggihatagon. Another example, upat ni siya kabuk. Ikatulo, pagkahuman og kanang adunay kaon sa inyuhang balay, pagpamauli na, uso kay ni sa mga Pinoy, tagai og daghang bring house ang kadtong mga tao nga dili ganahan magmuluto sa ilahang balay. Dili bitaw kaayo hilig magluto. At least, no, if you are going to og masayop manggaling ka og hatag, didto ka, you are in the right side of generosity. Ikaupat nga example, kung muhire ka og tawo nga mulimpyo or naay ipaayo sa inyong balay, siguro nga kadtong gakinahanglan og kwarta ang imuhang i-hire, unya bayari sila og mas dako kaysa ilahang gipangayo. Diha dayon bisag wala pa nasugdan ang trabaho. Isn't that something very generous if you really look at it, no? Mauna siya na kung masayop manggaling ka, didto ka kasayop sa saktong lugar sa pagkamangingatagon. Because this is actually the life of a Christian, no? We are called by the Lord to be very generous kay tungod nakadawat kita og mga panalangin. Pero apan kabalo ba mo nga naay dark side or naay side sa generosity nga kanang dili kaayo maayo og imuhang lantawon? Kay kabalo manggud ta, akong i-explain nino kay basin og naay sayop nga or naamoy ginalantaw na dayon sa akong gisulti nga basin sayop. Sa tanan natong pagabuhaton, naamang gyud nay interpretasyon ang mga tawo nga galantaw sa atoa. Pareho ni ana sa ato ang pagkamanghinatagon sa sige nato og paghatag sa ubang mga tawo, naagyud nay mga interpretasyon ang mga tawo ni ana. Daghan sa atoa nakaapil na og mga kanang missions giving or feeding program or medical mission. Siguro ang uban sa inyo makabantay nga ang mga tawo sa paglinya pa lang nila daan, murag daan na sila'y lahi nga pamati or lahi nga tinutukan kay muraog madudahon sila, suspicious sila sa intensyon sa mga tao nga mohatag. Kasagaran ni ana nga agoy kabigon na pud ta ani or naa na pud ni kanang strings attached, no? What's the catch? Mao perminti na ang mga panlantaw sa tao o basin og pamulitika na usab kini. Kinsa kahay dakong ngalan sa politiko nga isulat diha para mamulitika, no? That's the interpretation of sometimes of many people.
Napoy usahay nga ang imuhang pagkamanghinatagon, ma-interpretar na sa uban nga extreme to a point nga mahimo na kang abusaran. Example ni ana kay kadtong sa mga estudyante diha, no, nakahinumdum ko nga sa every class, sa amo ang klase sa una, naagyud nay tawo nga daghan kaayo og ballpen og kanang lapis nga ginadala, no, naana sila pencil case. Unya na po'y estudyante nga inigbaadto sa eskwelahan, bisan bag walay dala, no, unsa pa ka ng mga ballpen. Ako nang tawhana na, no. So every time nga moadto ko sa eskwelahan, walay bag, walay notebook, walay ballpen. Pag panahon nga naay quiz, magkarakara na dayon ko mangita og kinsa tong tawhana nga daghag ballpen og daghan og lapis og daghag papel. Unya muduol unya mangayo. Sa kadaghanang panahon magpahulam man pod, pero nagyoy panahon nga iyahapong nalimtan ang iyahang ballpen nga dili na siya makashare sa iyahang ballpen. Unya ako nga wala na pahulaman og ballpen, masuko na sa iyaha nga nganong wala makagadalag ballpen, murag iyaha pang sala, no. Mao man nay gitawag nga abusar, pag-abusar sa pagkamanggihatagon. That's also possible every time we are so generous to people nga maabusaran kita. And then generosity will become tainted during those times. But do you know that also many of us at many times when we look to the Lord ug ang iyahang pagkamanghinatagon kanato, the generosity of God, atua usab nang mahugawan, or we sometimes taint the generosity of God by how we interpret sa mga things nga panghitabo sa atoang palibot. That sometimes happen. Atoang ginahugawan ang pagkamanghinatagon sa Dios sa duha nga paagi. Una, maabusaran nato ang pagkadagaya sa Dios. Kabalumanta nga nakaangkon, ilabi na kadtong diha gasunod gayud sa Dios, nga nakaangkon na kita sa pinaka-precious gift of all, and that is eternal life, ang kinabuhing dayon. Apan sa ato ang pagkadawat ni anang kinabuhing dayon, makita gyapon nato sa kinabuhi nato or bisan sa kadtong mga Kristohanon nga wala kitay kinabuhing tagbaw bitaw, katagbawan. Gusto kita nga adunay perminti sa lapi, adunay perminti nga butang nga madawat. That is actually a tainting. Ginahugawan nato ang pagka-generous sa Ginoo. Kay nadawat naman nato ang pinaka-precious nga gift. If it is so precious, nganong wala man tay katagbawan gihapon sa kinabuhi? We abuse God. Ga-expect kita nga pirmi kita panalanginan sa Dios ug material nga panalangin. Ikaduha nga paagi nga ginahugawan nato ang pagkamanghinatagon sa Dios kay mahimo kitang madudahon usab sa iyang kadagaya. Paunsa man na mahitabo? Mahitabo kana kung aduna kitay sikreto nga pagselos. Kung ang atoang mga igsuon or mga silingan or kinsa badiha, mahimong malampuson or madaugon nakadawat og panalangin sa kinabuhi. Moingon na po dayon ta sa Ginoo nga, Lord, unfair man ka, Lord. Ako ga serbisyo ko kanimo nganong wala man ko nakadawat og sinaw kaayo nga sakyanan. Nganong siya lang man. So mga ingon ana nga sitwasyon, ato ang actually ginahugawan ang pagkamanghinatagon sa Dios. Karong adlaw, ato kining hisgutan, kining sitwasyon sa kinabuhi ni Jesus, kauban ang mga disipulo nga diin sila ang mga disipulo adunay kanang gisulti or gihisgot kang Ginoong Jesus nga somehow nagahugaw sa pagkamanghinatagon, nakahatag og kahugaw sa pagkamanghinatagon sa Dios. Ato kining lantawon diha sa Mateo 20. Ikatulo kini nga parte sa ato ang pagwali nga kadtong si Jesus naka-meet or nakatagbo og usa ka datong tawo
nga naghangyo kaniya og kinabuhing dayon. Apan tungod sa tawo, no, this is a kanang ato ang lantawon unsay nahitabo, 3 ka Domingo na nga miagi. Nga ang tawo miuli nga ubos ang iyang ulo, unya guol kaayo siya kay wala man natuman ang iyang gusto nga makaangkon siya og kinabuhing dayon. Nganuman kay tungod gipagawas man ni Jesus nga kini diayeng tawhana ang iyahang paghigugma, labaw pa diay ang iyahang mga kabtangan kaysa ang iyahang paghigugma sa Dios. Bisan og buutan kaayo siya lantawon ug abi niya nga naa na siya sa saktong dalan padulong didto sa kinabuhing dayon. Apan niingon si Jesus nga kana mismong imuhang dalan nga gilatas dili mao. Kay in the first place, wala may kausaban nga nahitabo sa iyahang kasing-kasing nga unta iyahang panlantaw sa Dios mas dako or mas bililhon pa kaysa sa iyahang mga kabtangan. Pag uli adtong datong tao nga grabe kaguol, ang mga disipulo ni adto dayon kay Jesus ug niingon nga kay Jesus, si Pedro niingon nga, kami, Jesus, amo nang gisurrender ang tanan. Gibiyaan na namo ang mga butang ug daghan pang mga katawhan alang lang sa pagsunod diha kanimo. Unsa may among madawat? Niingon si Pedro ni ana. Unya kanang pangutanaha, naana siya'y unod kay bag-o lang man nahitabo nga kadtong gaaway bitaw ang mga disipulo nga kinsa may mas labaw sa atuwa ug kinsa may mas mulingkod didto sa tuo nga lingkuranan kang Jesus sa panahon na nga naanata sa iyahang trono. Gaaway sila. Ug kato nga pangutana ni Pedro, aduna kadtoy unod, unsa may among madawatan? Ningon si Jesus nga, sa panahon na sa pagkabag-o sa tanan, nga mulingkod nako sa ako ang trono, kamo usab mulingkod kauban kanako nga maghusga sa mga katawhan, ningon si Jesus. Unya kinsa kadtong mga tawo nga mibiya sa tanan nilang mga kabtangan, kinsa may ilang gipangbiyaan diha, alang sa pagsunod kanako makadawat sila og kinabuhing dayon. Apanay gisulti si Jesus sa Mateo 19:30, usa-usab ka panultihon nga pirmi usab natong ginagamit hantud karon. Niingon si Jesus pagkahuman niya hisgot niadtong tanan, apan daghan ang nagauna karon nga unya mga ulahi. Ug ang mga ulahi karon or nangaulahi karon nga unya managuna. The first shall be the last, and the last shall be the first. Unsa may pasabot ni ini? Kita, grabe ra ba ta mo gamit ni ani, no? Ilabi na og naay linyas pagkaon. Nga kadtong ulahi na abot sa selebrasyon, maoy una mo linyas pagkaon. Unya kadtong una nga nangabot, maoy naa noon sa pinakaulahi. Muingon dayon nga, the last shall be the first, and the first shall be the last. Mao ba gyud na ang pasabot ni anang pulunga or panultihon nga gisulti ni Jesus. Actually, if you look at this, gibalik ni Jesus sa Mateo 20:16. So sa 19:30 gisulti ni Jesus, the first shall be the last and the last shall be the first. Unya sa 20:16, gisulti na usab niya balik nga the first shall be the last and the last shall be the first. Kaduha niya gibalik, ginatawag ni nato sa kanang literary device nga gitawag og inclusio or usa ka bracket nga gisulat ang duha ka butang. Unya sa tunga-tunga ni ana mao kana ang eksplanasyon kung unsay pasabot niini. So from Matthew 19:30 gisulat didto, gibalik sa Mateo 20:16, unya ang tunga-tunga ni ana naay gistorya nga sumbingay or parable si Jesus Christ to explain kung unsay pasabot niya niini.
mangalot man pud ta nga unsa may pasabot ana Jesus. No, unsay pasabot ni ana. Let's look at this in Matthew 20. But before I tell the story, I think there are two reasons nganong gisulti kani ni Jesus ang kining panultihon unya gi-explain niya pinaagi sa sumbingay diha sa Mateo 20. Una nga rason, as I have told you, adunay unod kadtong gisulti ni Pedro sa Mateo 19:27 nga niingon siya, "Behold, we have left everything. Gibilin na namo, gibiyaan na namo ang tanan, unya misunod kami kanimo." Unsa may among madawatan? What will be there for us? Unsa may reward nga among madawat? I don't know about you, pero sa kini nga pangutana ni Pedro, ug base usab sa nagakahitabo na sa miaging mga istorya sa Mateo, makita nako nga adunay sense of self-entitlement. A sense of entitlement kini nga mga disipulo nga nagaingon nga, Jesus, kami biya ang una nga misunod kanimo. Gibiyaan namo ang tanan sa pagsunod namo kanimo. Unsay among madawat? Kung gihatagan pa to ni Jesus og ang rich man og kinabuhing dayon, I was thinking nga basin kining mga disipulo, muingon sila silang kaugalingon, I'm sure ang ako ang madawat, mas sobra pa ni anang datong tao. No? Eternal life plus plus plus. I don't know kung unsa ni ang plus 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 sa mga disipulo, pero I think one of that would be akatong usa ka status sa kinabuhi nga diin sila naa sa tuo ni Ginoong Jesus, coming from the wrong interpretation of who the Messiah, who Jesus Christ is. Ikaduha nga rason nga nganong gisulti kini ni Jesus ug adunay sumbingay si Jesus sa Mateo 20. The second reason is, wala pa nahuman si Jesus ug hulagway kung unsa kining kinabuhing dayon. Gisulti lamang ni Jesus nga ug kinsa ug unsay resulta sa mga taong nakadawat sa kinabuhing dayon nga sila ang ilahang paghigugma sa Dios, way makalabaw bisan unsa pa diha. Wala gisulti ni Jesus kung kinsa ang makadawat niini ug kanus kini madawatan sa kadtong mga tao nga makadawat ni ining kinabuhing dayon. Maunang naa ang Mateo 20, ang sumbingay sa Mateo 20. Ato ang paminawon or lantawon kining istorya. Nagsugod ang Mateo 20 nga nag-ingon si Jesus, "Kayang gingharian sa langit sama sa usa ka pangulo sa panimalay. Ato kining hinumduman kay kung mawala kita ini sa sinugdan, sayop na unya ang atoang interpretasyon didto sa katapusan ni ining sumbingay." So here, Jesus is saying that the kingdom of heaven kay sama sa pangulo sa panimalay. Ang sakto aning interpretasyon gihulagway sa in English nga landowner, or siguro mas maayo kay hasyendero, o mao siguro na ang maayong interpretasyon sa Binisaya, nga milakaw sayo sa kabuntagon aron sa pagpangitag mga mamumuo nga iyang kasuhulan alang sa iyang parasan. Nangita siya og mga trabahador, laborer, aron nga mutrabaho sa iyahang dakong yuta, sa iyahang parasan sayo sa buntag. In the Jewish culture, work begins at 6 a.m. 6 a.m., mahuman ka na at 6 p.m. They have 12 hours to work. In the Jewish culture, during this time, dili pa uso ang 8 ka oras nga trabaho sa usa ka adlaw. So, mao kini ang gipangita ni ining landowner. Unya, sa iyahang paglakaw, tinuod man, nakakita siya og mga tawo sayo sa buntag ug iyahang giingnan nga, willing ba mo nga motrabaho sa akong parasan, mga igsuon, dako kaayo, unya daghan kaayo og mga buluhaton niini. Niingon kadtong mga tawo, sige, motrabaho mi sa imuha, unsa may amo ang madawatan niining amo ang trabaho.
So gasabot sila og unsay sweldo nga madawat niining mga trabahador. Sa sunod nga mga bersikulo niingon ang landowner or ang hasindero nga, sige, ug mo trabaho kamo sa ako ang yuta. Tagaan tamo og 1 denarius. Usa ka denaryo or sa ato ang kwarta karon kay mao kana siya ang equivalent sa minimum daily wage. Dili kayo ko sure 200 or labaw gamay. So ingon ana siguro sa ato ang sitwasyon karon. Kay mao man na ang gisulti sa Dios sa Deuteronomy nga kung mag-hire ka og trabahador, laborer, dapat swelduhan nimo sila sa matag adlaw kay ang pamilya unya nila gutmon kay kining mga tawhana maulang ang ilahang pangita, no? Murag isang kahig, isang tuka kining mga trabahador or laborer during this time. In fact, many scholars would say nga ang mga slaves niining panahona mas adunahan pa kaysa mga ordinary laborers and workers during this time. Nga naman, because ang slaves during this time, kay naa sila'y kaugalingong puy-anan dito sa ilahang master, unya libre ang ilahang kaon, unya ginaswilduhan pagyud ni sila. Ingon ana sila ka stable or secure during this time. And kabalo ko nga, daghan kayog mga cultural baggage ang word nga slave. Especially kay nakabati man kita sa mga panghitabo sa African-American slaves or Western slaves during sa ato ang history. But in the Jewish culture, kining mga trabahador, mas worst pa ang ilahang situation kaysa sa mga slaves. And many would say that in the history of Jewish culture, many laborers nag-aspire nga mahimo silang slave kay naamampoy pila ka mga tuig nga moagi nga mahimo pud silang free according to the law of Deuteronomy. So ingon ani ang nahitabo. 6 a.m. sulod ning mga tawhana ug gasugod og trabaho didto sa parasan. Apan ang landowner galantaw siya, nakita niya nga kulang pagyud gihapon ang trabahador sa akong parasan. So padayon siya nga nilakaw, unya alas 9 na sa buntag, nakakita na pud siya grupos mga tao, unya iyang giimbitar, dali kamo ug manarbaho kamo sa akong parasan. Unya na siya giingon sa bersikulo 4, kining landowner. Giingnan niya ang kining mga trabahador nga, pangadto usab kamo sa parasan, akong parasan, ug suhulan ko kamog igo. Wala na niya gisulti kung pila specifically ang sweldo ni ining tawhana, mga tawhana, kundi ningon siya nga, igo ang ako ang ihatag kaninyo. Busa kining mga tawhana nangadto ug nanarbaho. Padayon og pangita ang hasindero ug mga trabahador kay kulang lagi ang nanarbaho sa iyang parasan. Pag-abot sa paniudto alas 12 tutok, nakakita na pud siya usa ka grupos mga tawo unya iyang giingnan. Mao ra gyapon, tagaan ta mog igo. Suhulan ko kamog igo. Trabaho kamo. Adto sila. Naabot ang alas 3, naa na puy laing tawo gipapanarbaho unya bisan pa sa 11th hour. Or alas 5 hapon. The 11th hour, usa ka oras na lang sila manarbaho, kay alas 6 man ang mahuman na ang trabaho. Nakakita paghihapon kining landowner ug mga tawo nga iimbitar aron manarbaho sa iyang parasan. Puno na ang trabahante, puno na. Daghan na ang mga tawo nga nanarbaho sa iyang parasan. Lantawon sa kini nato, ug unsa man ni ang mga tawo nga nagrepresentar ni ining ato ang sumbingay ni Ginoong Hesus. The characters here nga makita nato kay number 1 kining pangulo sa panimalay or ang hasindero. Gihulagway kini kung kinsa ang Dios ni ining sumbingay. Nga nangita siya og mga trabahador sa iyahang parasan in the field dinhi sa kalibutan nga diin mag-share, mananom sa gospel ni Ginoong Hesus
sa mga kasing-kasing sa mga tao. Naapoy mga trabahador, and kabalo ko nga, daghag trabahador niining mga panahona, apan naay natagbuan ug naay gipili ang kining landowner aron manarbaho sa iyahang parasan. So kining mga trabahador, this represents the people of this world. Apan ang napilian nga mga trabahador kay mao kining mga tawo nga nakadawat sa kinabuhing dayon. Ug mao kini ang tawo nga kadtong giingon nga gibiyaan na nila ang tanan tungod sa ilahang kinabuhing dayon nga nadawat diha kang Ginoong Hesus. Mao kini sila ang mga napilian na nga mga trabahador. Padayon kita sa sumbingay. Niabot ang alas 6. Niabot ang alas 6 nga undang na ang pagpanarbaho. Unya magsuhulay na ang landowner, ang kinsaning hasindero muhatag na sa sweldo. Niingon dinhi sa bersikulo 8. Ug pagkasawumsom na or ni sawumsom na ang adlaw. Ang tag-iya sa parasan miingon sa iyahang pinialan. Tawga na ang mga mamumuo, ang mga trabahador, ug bayri sila sa ilahang mga suhol. Sugod sa naulahi, tangka, naulahi ug abot, hangtod sa mga nahiuna. Uy, mura manig sa ato ang naapilan nga kaon kadtong miagi. Nga ang una milinya sa kaunay kadtong ulahi na abot. Niingon lang. So, first come, first serve. Dili mo apply. Wala diri na apply. Kung dili, niingon ang tag-iya nga ang maulahi, mao'y unahon na to og sweldo. Linya na tong naabot og alas 5. Unya, gitagaan sa tag-iya og 1 denarius. 200 plus pesos sa ato ang sitwasyon karon. Unya sa pagtanaw ni adtong mga tawo nga naabot og alas 5. Wah! Usa ka oras nga trabaho bay. Grabe ka manghinatagon kining ato ang amo, ang landowner. The 3 o'clock people came. Unya mao ra gihapon gitagaan sa landowner of 1 denarius. They were so amazed. Grabe ka manghinatagon. Pila lang ka oras nga trabaho. Unya ang alas 12, nalipay gihapon. Bisan siguro ang katong alas 9 naabot, nakadawat og full day of compensation. They were very happy. Now, kadtong early laborers, katong pinakauna nga gitawag, naabot. Kining mga naulahi, una nga nangabot ni linya sila ug pagkadawat nila niingon ang Biblia nga gabagutbot. Gabagutbot sila nganuman nga sila nakadawat og 1 denarius. Siguro paglinya pa lang nila didto, lah, grabe bay, 1 denarius kita ka nga pinakasayo nga naabot basin og sobra gyud ang ihatag na gyud tay bonus. Apan ilang nadawatan is the same 1 denarius. Bagutbot sila. Ngano man unfair man ka. You are treating us discrimination. Niingon sila. Niingon ang tag-iya. Unsa may ako ang gibuhat nga sayop? Diba sa una, sugod pa lang daan, nagkasinabot na ta. Nga ang ako ang isweldo sa inyo ha. Kay 1 denarius ni oo mo. Nisugot ka mo. Gihatag nako ni sa inyo ha karon nganong gabagutbot man mo. Di ba ako aka nang katungod nga ihatag kaninyo ug unsay ato ang nasabutan. Sa bersikulo 12 nagaingon, kining mga naulahi nakabuhat sulod lamang sa usa ka takna ug sila imong gipakig-angay kanamo nga maoy miabaga sa kabugaton sa buhat sa tibuok adlaw ug sa nag-aligiting nga kainit. Nag-aligiting, no? Gareklamo sila in the scorching heat.
nga matud pa nga kining mga lips kuno aning mga tawhana nanangliki na tungod sa kainit didto sa tibok adlaw nga trabaho. But this owner said, dili ba di ay matarong kanako ang paggawi sa akong mga butang sumala sa akong gusto? O imo ba di ay ako nga bagotbutan tungod sa akong pagkamanghinatagon sa kadtong mga nangaulahi? They are tarnishing the generosity of the landowner. Many times sa ato ang kinabuhi, ingon ani usab ang ato ang panlantaw sa pagkamanghinatagon sa Dios. Kining mga trabahador nga una nangabot, they think of kanang sa kinabuhi sa gingharian sa Dios nga mura siya kompetisyon nga kung kinsay makabuhat og mas daghan, grabe ang panalangin sa Dios kanila. But then they have forgotten, or ang panlantaw nila sa pinakabililhon nga panalangin sa tanan, which is the eternal life, nakabsa na og bili. Kay ang giapas, kinilamang mga material ug ubang panalangin. Unya, the value, ang bili sa eternal life, ni gamay na. Di ba? Ingon na usab ang ato ang panlantaw sa kinabuhing dayon. Kay tungod matag adlaw na dungog na ni nato, nakaangkon na tag kinabuhing dayon, nahimo na lang siyang normal. Nahimo na lang siyang typical nga ang ato ang kasing-kasing nagalaom na og mas klase-klase pang mga panalangin, ilabi na pinansyal ug material nga og dili gani maabot, makakos sa atoa og depresyon, makakos sa atua og kaguol. Nganuman, kay atua ramang gibaliwala na or gikabsan, gikuhaan og bili ang pinakadako nga panalangin sa Dios, which is the eternal life that is in you, that is in me. Isn't that most of the problem nato karong panahon na? Pagkahuman ani og hisgot, niingon dayon si Jesus sa 16. So the first shall be the last. Ang mga nahiuna, maulahi na hinuon, ug ang nangaulahi, mahiuna na hinuon. Unsa may pasabot ni ini sa istorya nga atong nadunggan? Simple lang, ang nauna ug naulahi nga panultihon ni Jesus, nagpasabot lang ni nga ang tanan nga nagtrabaho sa parasan sa kining hasyendero, mutapos kitang tanan nga parihas. We will end up, or we will finish this race the same. We will gain eternal life. That's it. Sa simple nga pagkaistorya, nagpasabot kini nga ang tanan mutapos nga parihas. Unsa man ang imuhang gibuhat dinhis kalibutan, sa kinatapusan ang imuhang madawatan, basta ikaw ni dawat, ni tuo, ni salig kang Ginoong Yesus, gibiyaan ang tanan sa paghigugma nimo kang Ginoong Yesus, ikaw makadawat og kinabuhing dayon. Kumplito man imong ngipon or kulang man imong ngipon, itom man imuhang panit or puti man imuhang panit, walay pinili. Kitang tanan sa kinatapusan nga ni dawat, ni sunod, ni surrender sa atong kinabuhi, diha kang Ginoong Yesus, gibiyaan ang tanan ug pinaagi sa ato ang pagtuo, misunod kang Ginoong Yesus, makadawat og eternal life. Why pili? You will receive eternal life by grace through faith in the Lord Jesus Christ. Parehos kitang tanan mutapos ni ana. Bisan pa kadtong naana sa deathbed, sa kamatayon, nagtinga,
Unya didtong panahona siya naghinulsol sa iyang sala ug mituo pinaagi sa grasya ni sa Dios, mituo siya kang Ginoong Hesus ug nakadawat sa grasya sa Dios sa kinabuhing dayon. Parehos ra. Nakadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan ang implikasyon niini, the first shall be the last shall be the first. Lawom kayo, ilabi na sa panahon karon nga naa pa kita nga nagnanarbaho, nangabudlay dinhi sa kalibutan sa ato ang pagpangalagad diha sa ato ang hasindero. Unsa may implikasyon niini? Lawom kayo una. Ang implikasyon niini kay kita na hinuon dapat magtinabangay, dili magsangkaanay, mag-away-away. This is not a competition. Nga ako dapat mas daghan kog madawat kaysa sa iyaha. Kay bag-o lang man siya na nakadawat ni Jesus. Siguro uban sa atuan, paglantaw nga, uy, na ay bagong miyembro sa praise and worship team. Mas maayo pa manimo kulikot sa gitara kaysa kanako. Nasuya ko bay. This is not a competition. Ang ato ang kinabuhing Kristohanon diha sa gingharian sa Dios. But this is a life where we should be united in working for the Lord. Kaya at the end of the day, parihos ratang tanan ang madawatan, ang kinabuhing dayon, the most precious gift of all. Ikaduha nga implikasyon sa atong kinabuhing Kristohanon, dapat ang ato ang kinabuhing Kristohanon karon, dapat na hinuon kita magapasalamat kanunay sa Dios, dili magsigigyaw-yaw. Dili magsigigyaw-yaw nga nganong ang amo ang wider group leader, siya raman pirmi ang ginaadtuan. Or si pastor, murag na aman ni pabor-pabor, no? Pasaylo ako ninyo kung usahay ingon ana ang inyuhang panlantaw sa ako, o dili gyud in taon na siya gituyo nga sa ako ang linihukan inyuhang na interpretar nga murag na ay pabor-pabor, pasaylo ako ninyo. Apan kini nga sumbingay nagasulti kanimo og kanako nga magapasalamat kita kay nakuha kita ug nanarbaho kita sa parasan sa Dios. Dili kita magsigigyaw-yaw nga grabe ka budlay ning akong trabaho nganong iyahay man. Ikatulo nga implikasyon sa kinabuhing Kristohanon, managhiusa na hinuon kita sa pagbuhat, sa pagsimba sa ato ang Dios tungod kay iya tang gipili. Dili magpasanginlanay. Siya manggod to Lord. Sige, pasangil na dayon nga kini siya o. Nganong siya mas dagan man og panalangin. Nganong ako dili man. Nga at the end of the day, parihos ramantang tanan. Makadawat kita og kinabuhing dayon tungod sa grasya sa Dios. And this is the very message of Jesus Christ to the disciples during this time. The bottom line is humility. Dili ka magsigiglantaw nga ikaw, no, kay tungod una ka nakadawat sa kinabuhing dayon, una nimo biyaan ang tanang butang tungod sa imuhang paghigugma sa Dios, or mas bugat ang imuhang gibiyaan kaysa sa kadtong uban nga moingon na hinuon kang dapat mas makadawat ko, nahimo na hinuon nimong garbo ka na. Niingon si Jesus, dili ka na mao. Tungod kay kitang tanan makadawat og parehas apan precious bililhon nga gift of eternal life. It should produce in us worship, humility, and love
thanksgiving to the Lord. Ato ang agalon, ang ato ang amo tungod sa iyahang pagkamanghinatagon. We don't devalue God's generosity. Kay dili ka angayan in the first place. Dili kita angayan makadawat og kinabuhing dayon. Ato kining hinumduman mga igsuon. Walay makalabaw sa gahom, autoridad ug sa kadagaya sa Dios. That eternal life nga nadawatan nato, grasya kana, dili ta angayan ni ana. But the Lord giveth it graciously to you and me. Dagaya kaayo. Nadawat ka na nato. Apan sa ato ang padayon nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan, nahimo na siyang typical, nahimo na siyang normal. Eternal life, oo. We have forgotten the value of it. Nahimo na siyang cheap kaayo sa atong panlantaw kay kadaadlaw man nato na nahisgutan, nadunggan, kadaadlaw nato nadunggan. We have forgotten that it is so costly. It is so precious that it cost the life of the Son of God, the Son of Man, to die on the cross in your behalf. Aron makadawat kita ni ining precious gift. When was the last time that you thanked the Lord for your eternal life? Kanus aman to ang last nga panahon nga nakapasalamat ka sa Dios niini. Na usa ka panultihon nga common kaayo, madungga nato, nanasiyas mga kanta. Sa in English nagaingon nga, you don't know what you have or what you got until it's gone. Dili nimo makita ang bilis sa usa ka butang hantod kining butanga mawala until this thing will be gone. Sa karong panahon sa pandemic, ang usa gayud nga mga butang nga na ako ang nahinuklugan nga ako ara di ay ginasayon-sayon sa una kay kini bitawng pag-fellowship sa wider group, sa imong mga hinigugma nga mga kaigsuunan ug sa imong wider group and the fellowship of the church. I miss it so much. Sa una, kanang usahay mo, sulti pa ko nga, di na lang ta magkita, no? Kay kapoy man. But during this time, I long for it so much. I prayed to the Lord nga kanus man ni mahuman ni nga pandemic, Lord. Aron maka himamat na usab ako kaninyo mga kaigsuunan. No, the tap sa back, no, kanang mag-inagbayay, magkinumustahay, magginaksanay. Karon kay dili naman na ako mabuhat. Sa una ginasayon-sayon raman ko na. Tungod kay sa una gisayon-sayon lang nako na. Wala kaayo ko nakapasalamat sa Dios tungod ni anang the gift of fellowship. The gift of sharing life together. Kay tungod perminti manggod na nga hitabo. Karon kay gikuha kanatong tanan. And many of you missed that as well. Gimingaw kayo ni ana, just like me. I know that those who have received eternal life, dili namang yun na mawala sa inyuha. Tungod sa gahom ug sa silyo sa balaang espiritu nga naa na kaninyo. Dili na makuha sa kinsaman. Apan, I hope and I pray nga dili mawala ang ato ang pagkamapasalamaton sa Dios matag adlaw niini. Our gratefulness and our thankfulness to the Lord because of this precious gift of eternal life. And this thankfulness mo resulta kana
sa atong kinabuhi nga musimba sa Dios, ang kinabuhi nga muhigugma sa mga katawhan, ang kinabuhi nga mapasalamaton kanunay ug mapahiubsanon kanunay. Whether makadawat man ka niining kalibutan na ug panalangin nga material or dili man ingon ana sa imuhang expectation nga madawat nga panalangin, but still the Lord is faithful because of the eternal life that you got. Don't lose that focus. Ayaw kawala ni anang mapasalamaton ug masimbahon nga mga kasing-kasing mga igsoon. Magampo ako kaninyo. Lord, salamat kaayo sa kinabuhing dayon. Nagaampo ko, O Dios, nga tudluan kami nimo nga mulantaw sa kinabuhing dayon. Isip usagayud kabililhon nga gasa. I pray nga this will not fade. Dili kani Ginoo mawala sa amo ang panlantaw. Kay bisan libre kini O Dios, mahal kaayo ni ang paglukat ni Ginoong Jesus. It cost him his life. The life of the Son of God, experiencing the most excruciating pain didto sa cross sa Kalbaryo aron madawat kini namo. Tabangi kami, O Dios. Pahinumdumi kami kanunay. Sa ngalan ni Jesus kami nagaampo. Amen ug amen. Mayong adlaw mga igsoon.